Ablay sa Mirel. Ana rin. Salamat rin. Pa. What's up guys? So today, ata may kwanra na Oslob. Manoray dami. Yung palupat yung drones. Oh. Epic. With my brother here. Yeah. Oops, may isod na ako. Ano eh? Suot na? Tripod. Ha? Dili ba? Lagi na suot. Isod ng tripod? Yeah. Ay, te, ito may Yakult te. Duha lang. Inom ka? Ta? Antay. Dali lang oh. Ah. Uy, Chard! Chocolate, Chard! Limitan masuk kulit eh. Ganon kayaman. Tira. Alright. So yeah, abot namin sa punta. Nagpaabot mo sa mong kwan, kauban, service, char. So yeah, samta nagpaabot. Kauban nagjabi. Ay, tagang. Ate, Choco Montage. Montage naman. Choco Sunday Montage. Karo na? Hindi mo din na. Sarara. Nagpalupad din mo ron. Plastic pa. Sunsa. Amor na dito rin, wala lang tao. Dapat. Taro tayo sa Cellphone na. Choco Sunday Montage. Napilain. Alright. Apa? Alright guys. Bebe. Ay. Ay ka na cake dire. Okay kayo. Eh. So right guys. Udong na may eh. Yeah. So yeah, naog-win dito sa car para mga on panggutom mga people. Bebe. Hi bebe. Ay. La. Natawag ka lang. Hi. Guwapo ko. Let's go. Sa manamig kaon. Sige. Salamat.
Salamat sa kaon. Kaon man dere na free kuan ginamos. Alright. Sa car dapat. Oh. Ha? Ayagta. Ini kahoy. Alright. Nanami sa kuandron guys sa Dalaget. Palit mama yami. Dagko kayong bawd. Dagko kayong bawd. Yeah. Wah, sakit tay. Alright guys, abot nami sa among buwan hotel karon. Nami dire sa saning nga hotel? Gingging Hotel and Resort. Ari na mo. Nice kay nice swimming pool. Oh, dire nami sa kuan. Mutikap ni manggawas. Alright. Bugutot oy. Bugutot ni mo dyan oy. Luwas na. Alright. Alright guys, nanami dari sa It's King Hotel and Resort. So Oh, yeah. nice kay ni siya dire kay nani siya swimming pool on niya lang swimming pool kay pwede di siya sa pangdagko abi ko pambata pero nice siya. oh, Okay na okay. Pareha karon nga gusto kay ang bawat di ka kaliko sa dagat so nice swimming pool mo liduhan. kunya. Gusto kay hangin, no? Orang clouds, oh.
So yeah guys, so mga tamang pala dito dere sa Oslob, sa Gingging. Dito ka pa dito sa whale shark, kaya di pwede paluparan dito. But nakakuha mig mga unggoy, I mean naka-video mig mga unggoy na yung mga unggoy nito. Si, oh yeah. Transition 1, 2, 3.